siya Vayeira, because I appeared to him. Tungkol kay ako nagpakita kaniya. So that's the meaning of Vayeira. So nagsugod ang parshat Vayeira sa diha nga si Abraham made his goal in life to achieve perfection. So nagtinguha si Abraham nga mahimong perfecto, not only righteous but perfect in the eyes of Hashem. Achieve perfection in his love for Hashem and also to draw others to the service of the Creator. So not only showing his love to achieve perfection in order to show his love to Hashem, but also to draw to other people the service of Hashem. So gusto niya nga i-impart sa ubang tao ang gitawag o mensahe ni Hashem. So Yitzchak and Jacob followed his footsteps. Si Jacob, si Yitzchak na anak ni Abraham, si Jacob na anak ni Yitzchak also followed the footsteps of his father. So the forefathers' minds, forefather Abraham, Yitzchak, Jacob, sila ang gitawag patriarch, constantly contrasted on Hashem and their lives revolve around his will. So ang tanang ginabuhat nila sa patriarka is doon naging relasyon permitting ang Hashem. Wala silang magbuhat o butang nga walay appeal ang Hashem. Even when conducting their daily affairs, bisan pa sa kada adlaw nilang ginabuhat o mga pagtrabaho, they merely performed this motion mechanically while their thoughts did not depart from Hashem. Pwede man tana. Tuan, magtrabaho, magsipamina o lesson sa mga rabbis. So yun na ang ginabuhat sa mga patriarka. Bisan kung sa ilang buhaton, ang ilang unahuna is nakapokus yung tanan kang Hashem. Wala nila giable ang ilang mata kundi ng tungod kang Hashem. Kung makita nilang usa ka butang nga may tabo sa ilahan at lawa nga dili po Hashem, is dili nila, gusto nila nga dili, maable ang ilang mata. Pero ang patriarka, wala. Walay pag-abli sa mata kung dili tungod kang Hashem. So, ang ilahang pagkamatarong, ang ilang pagka masimbahon kang Hashem, layo ra kayo kumpara sa tua. Kaya kita nagbuhat ang mga butang para man sa tuwa kaugalingon, para makita nato or maabot nato ang gusto nato magabot. Pero sila, wala nila ginamater kung sa ang ilahang maabot sila sarili. Ang tanang gibuhat nila is para kang Hashem. O niya, ma-share sa abad. So Hashem, even a single moment, Abraham, who was blessed with great wealth, dato kay si Abraham, utilized his entire fortune for the purpose of aggrandizing Hashem's name in the world. So sige siya, mensahe sa mga taga-gawas. Abraham was asked, nangutana siya kang Shem, ng anak ni Noah, sultihi daw ko, unsay kinabuhi ninyo dito sulod sa arka? So nangutana si Abraham, unsay gitrabaho nila ni Shem dito sulod sa arka? Ingon si Shem, we survived due to our charity. Nakasurvive daw sila Shem, Noah, Ham ug Hapit tungod sa gitawag og charity. Nangutana si Abraham nga sa charity, tabre pobre ninyo dito nga dato man mutanan. Kinyo ba yata nang mananap? So muna gitubag sa ni pangutana ni Abraham nga ngano magbuhat man og charity nga dato man mutanan dito, inyo ako tanang mananap. So nagtubag ni Shem, replied Shem, what does that mean? There were no poor people with you in the ark, said Abraham. So said Shem, I refer to our charity to the animal. Ang amo ang ginabuhat ng charity is para sa mga mananap. Explain Shem, we stayed awake the entire way at entire nights giving them food. We give food to all the animals inside the ark for 150 days, day and night, without sleep. So yung na charity ng ilang gi, what's the ko kayo? Ano man, 150 days, walay tulog. If this is so, Abraham reasoned, how much more important
is it to sustain human beings. Kusa daw importante ang himuon nga tsidaka para daw masustain ang tao. For this purpose, Abraham planted a beautiful orchard. Tungod ato, si Abraham nakahuna og butang og usa ka lodging house taliwala sa disyerto sa usa ka lugar nga gitawag og Ber Sheva. So because Hashem appeared to him, says Hashem of Abraham in a key passage of the Parshat Vayeira. So ang Parshat Vayeira as a key passage niya because Hashem appeared to Abraham. That was the that is the meaning of the name Vayeira. That he will command his children and his household after him that they shall keep the way. O say keep ang pamaagi, ang dalan, ang batasan, ang ginabuhat. Ningon ng Jeremiah 6:16. So says the Lord, ingon ang makagagahong, tindog sa tunga, stand on the roads and say, tanawan ninyo, and ask of the paths of old, which is the good way and which is and which you go in it. And find rest for your soul. And they said, we will not go. So dahil, usa ka panahon, anak, si Jeremiah sa kikstorya sa mga nasod, kung gusto mo kapahulayan sa kalag, tindog gusto nga sa dalan o pangutana, asa ang karaang dalan. O ni ana, makabaton mo kapahulayan sa kalag. Kung sa ipapangutana, ang karaang dalan. Kinsay nang ingon? Si Jeremias. Kung sa ang karaang dalan, is ang dalan din ginatuman ni Abraham. So, niingon ang parsya, that he will command his children and his household after him that they shall keep the way. Mauna nga dalan ang giingon ni Jeremias. The way of God to do tzedaka. Tzedaka and justice. Ano man, tungod kay tzedaka erases the sin. Tungod kay ang pagkamatarong o ang pagtabang sa isig katao is makapawala sa sala. So this week, Torah readings is replete with example of Abraham tzedaka. So, gipakita din sa Parshat Vayeira, giunsa ni Abraham pagkatagong tzedaka. Commonly translated as charity, but actually, meaning sa tzedaka is pagkamatarong. Righteousness. From the word tzedik, matarong. So, a trait which Abraham cultivated to the extent that it came to define his very identity. So, mauni ang nagpakita sa attitude o batasan ni Abraham kung unsa siya nga klase sa tao. Makita nato dili unsa siya kamang giluyon, unsa siya kamang gialamon, unsa ang pagtratar nga gihatag niya sa mga tao, nga makita niya nga kinahanglan siya tabang, so ani para siya nato diri siya nato siya makita. So Vayeira describe a divine revelation experienced by Abraham. God revealed himself to him. Kinsay ni-reveal? Ang Hashem mismo ni-reveal dito kang Abraham. So God draw or withdraw the sun out of its sheath. Kainit man kayo. So iyang gipatras ang kainit. Iyang gigamayan ang init. Bangurag iyang gipalandong. Para ang usa ka tawong matarong na magtindog sa iyahang payag samtang perteng inita is marilib ang kakapot. Init mag-uwi siyang tuli. 3 days pa. O siguro ikamatis pa to. Yung perteng inita, nagtindog na siya dito. Nag-atang o kinsay muagi. Kita muhatag ta, pero mga kailangan pa manuktok ang tao sa tamuhatag. Pero siya muagi lang, iyang hakton. Hulatog pag ito yan. O. Iyabang hulatog. Dali, dali. Sulod mo. Hangyo po ninyo. Hangyo pag ito. Siya pag imangyo. Pero ang nakalahi sa itong panahon karon is anang inalang tabang mo'y mangyo nga mo'y napaka na nagpa kanang decrease sa kanang gitawag og reward. Ano ba, di ba na lesson naman na nato na ang walo ka level sa kanang paghatag og tzedaka
Kung ikaw naghatag nga wala mo hangyo, dako kaya na siya reward. Pero ganig nakahangyo na siya o sa kamuhatan, then na ay reward pero mas gamay kaysa katong wala siya kahangyo. So ani nga case ang ibuhat ni Abraham is wala niya hulata nga makahangyo ang tao. Iyang yatangan. Pag-agya na, oy, alin mo, ihangyo mo ang yung kuninyo, hapit mo dire. Pahuway mo dire, kaon mo dire. Si Abraham mismo, kay kabalo si Abraham, kapoy kaayo ang pagbiyahe sa sirto. So, gipahinay ni Hashem ang kainit sa adlaw, tungod kay dili niya matim nga maglantaw kang Abraham nga nagsigig paabot o mga wayfarers. Samtang bago pa siyang gituli. Kanya ko nung dinulat ng adlaw, gikamatis na ron. Na problema, doon pa siya. So, gipagamay niya. So, karon kay wa man siya makitaan nga wayfarers. So, sugo niya si Eliezer. Iyang bata-bata, nga righteous nga nohay. Iyang gisugo si Eliezer. Abraham sent Eliezer up to seek travelers. But he found none. Wala siya makita. So, may gibuhat ni Shem. Ani ni Abraham, ibalik man si Eliezer, why dala? Eh, yung si Abraham, di kumutuong ni mo, siya rin huwag mo agi. Di ako'y mangita. So, pagpangita ni Abraham, ana, dito nga ang magagahong. Nakita sa magagahong nga si Abraham nagpaabot og mga tao, kinsa iyang pwede tamangan. So, din is sa Genesis Rabba 48:9, Exodus Rabba 25:2. Since he saw that he was troubled, nabalaka si Abraham nga wala siya matabangan. Yaw ano, nabalaka kung wala siya matabangan? Kita, mahadlok kung dunay mga yo. Kanya-kanya dahil pangawala. Oh, mahadlok, magpakita, kay basig makatabang. Basig mga yo. No, naingon rin sa Exodus 25:2, but since he saw that he was troubled, ang makagagahog nakakita kang Abraham na nabalaka siya nga wala siya matabangan, noto nga, ipatungha niya ang tulo ka anghel. So he brought the angel to him in the likeness of men. So the divine visit is interrupted. So nakita ni Abraham kay nagistorya man sila sa mga gahong. Pagkabakita karon ni Abraham nga naa siya tulo ka buok bisita ang nitabo, iyang gibiyaan ang iyang divine visitor. Okay, una niya ang kita. Og natay bisita nga Mayor Dennis Balay, og naay bisita abot ra ro mga ata. Sa maingon ta ayo sana sila dito kay nako bisita. Palayo asa na sila. Di ba mo man ato ha? Sa to pa nga to ang batasan opposite ka? Abraham, oh, si Abraham lahi man na siya bisita ang makagagawang nagsige sila istorya. Pagkakita niya nga na ay nakinanglan siya tabang sa gawas, giuna niya ang iyang bisita o gibiyaan niya ang gitawag og divine visitor. So opposite kayo takang Abraham. So, but the divine visit is interrupted when Abraham excuses himself from the presence of God to rush toward three wayfarers. Nagdali, pag yung dyan, basig, dili na ko ni maabsan. Oh, dali-dali una ko ni, who suddenly appear and offer them hospitality. Ayun na yun to, mga gusto mo na hospital ha. Dili na hospitality nga hospital ha. Hospitality kung dili ganang pagkamayong tao ba giopera niya, uy, pahuay sa mo ano ba, init kayo ang panahon, hapit sa mo sa kumpayan, dili, inom sa mong tubig para marilip ninyo ang kakapoy, o kaon sa mo gamay ng asin para inyong dili maguga. O na i-offer una sa absita sa karaang panahon, ang pinaka less na pwede ni mong i-offer is asin. Magyan na tunaon niya, nga muna yung sala sa asawa ni Lot. Magyan na tunaon niya. Tungon kay ang asawa ni Lot, sa dihang dunay ni bisitang anghel, nisugo siya ni Lot, ang asawa. Dahil tagay silang asin. Ang asin is dili na siya considered
food. Consider na siya nga para marilim ang ilang kakapo niya, mulaway sila nga, makaproduce ang iyang dila o laway. Then, usa tagaan ng tubig. Dahil tagay o asin, anak ang asawa ni, anak si Lot, siyang asawa. Iyon po ng asawa ni Lot nga, ah, grabe, hasta dire, sa Sodoma, imong dalhon ng batasana. So, tungod ato, ang asawa ni Lot, pagdagan, oh, nahimo siyang asin. He was punished tungod kay doon wala siya ikanang gitawag hospitality sa iyang sita. Bisa naman lang paghatag sa asin. Nagyaw-yaw pa siya. Kay, ah, siya ro, hasta diri sa Sodoma, dalhon pa na niyong batasan. Kay si Lot di ay natakdan sa batasan ni Abraham. Nga mo imbita o isita, mangita o isita. So he raised his eyes and looked, ana si Abraham. And behold, three men stood by him. When he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself to the ground. Ana siya ba? Pauta na. Kinsa man ang three men? So the angels, nga kaning tulo ka tao, mauni ang gipadala ni Hashem tungod sa kabalakan ni Hashem nga si Abraham mabughat. Wala ka man siya init kayong panahon unya siya gatang-atang o kinsa tabangan. So para maapis si Abraham, dili na mabalaka, ipadala niya tulo ka anghel. Ingon sa dagway sa tao. Para di na siya mangitaglaing bisitor. So kinsa man tutulo ka anghel nga gipadala ni Hashem? Una, si Mikael, ikaduha, si Gabriel, ikatulo, si Rafael. Si Mikael, ang meaning nga niya, who is like God, kinsa may sama ni Hashem. Ang iyang mission is came to bring the tidings to Sara of his at birth. Sa tumpas, si Mikael, ang iyang mission is para sultihan si Sara nga bisag tiguwang na kaday, nagyut-yut na ka, is makabaton kag anak o ang imong anak pagnganlan ni mo yan siya. So mo na mission ni Mikael sa iyang pagadto. Ang ikaduha is si Rafael. Si Rafael is healing of God ang meaning. Niadto po siya dito in order to heal Abraham. Aron ayuhon si Abraham gikan sa iyang panagian. E kanina yung pagtuloy, usa din siya ka. Gibisita siya ni Rafael. Then, ang ikatulo is si Gabriel. Si Gabriel, ang tuyo niya sa pag-anhin niya dire, ang iyang mission is para to overturn the Sodom. But as is it written, the two angels came to Sodom at evening. So, ang niato sa Sodoma at panahon na duha ra ka angel, si Gabriel lang o si Mikael. Si Rafael na, pabilin man siya, kay si Rafael man mo yung mag atag og sakit ka, ah, magpag-ayo kag at sakit kang kuan. So, si Mikael o si Gabriel lang ang niato. Si Mikael is para muhatag og judgment. O si Gabriel is para muhatag og judgment sa Sodoma o Gomora. Kaya meeting, ang meaning sa pulong Gabriel is mighty God. So kinahanglan siya kusgan kaay nga kamot para lupigon ang lima ka syudad sa Sodoma o Gomora. While si Mikael ang iyang mission is to save Lot. Kinahanglan niya luwason si Lot. Okay, makita na ito na dihaon niya ganong kailangan luwason si Lot. He said, "My Lord, if now I have found favor in your eyes," ingna niya ang tulong kanghel, ang nag-ingon si Abraham. "Kung pwede, sir, ayaw lang maglabay. Ayaw lang magkuhan. Agi mo, hapit mo diri. Hapit mo din sa inyong ulipon kay dalitan ta mo para makapahuway mo." Sayunan mo, ana.
No, siya na'y mo tabang, siya pa'y nidalit. Siya pa'y muhangyo. So this verse has two meanings. Katong pangingon niya ato. Ang unang meaning is that Abraham is addressing the most prominent of the three guests. Kinsa man ang most prominent of the three guests? Okay, sa pinaka-prominent three guests. Asking him and the others not pass by his tent without availing themselves of his hospitality. So meaning, ang unang meaning sa katong paghangyo ni Abraham sa tulo ka anghel nga agi mo is Abraham is addressing the most prominent of three guests. The most prominent of three guests is Michael. So the meaning is that Abraham is addressing God, asking him. Ikaduhang nga meaning po daw ato, gihangyo niya ang makagagaw nga Hashim, pabilin sa diha Hashim, kaya ako sa niya tubangon ang akong bisita. So doon ay duha ka sources nga nag-ingon nga ang meaning sa paghangyo ni Abraham sa tulo ka guest na hapit mo is to address the highest one of the three, which is Michael. Then the other meaning from the other sources is gihangyo niya ang Hashem, ganon sa ka Hashem ha, kay tubangon sa nako ning tulong. So Rabbi Yehuda sa Rashi, in the manner of Rab, in the name of Rab, this is to teach us that taking guests, ang pag-atubang sa bisita is greater than receiving from the divine providence. Sa ito pa, kung na kay mayor bisita, niya unahon ni mo itong mga atang na nasa gawa sa imong pultahan, is nagpailan ni siya nga mas importante ang pag-atubang sa ata kaysa pag-atubang sa mayor. Kita, kung na tayo bisita din eh, bisag si kapitan na lang, Salvador. Kanya, naay mo abot din nga mga bata, o pakilimos, may ingat, ay sa mudri, kaya namin bisita. Ano na yung reality? Yan ang batasan na ito nga na ay naglingkod rin sa tubangan o yan na ay mga dibarong diha mga po. Hawasan mo diha, may pelikuro na ito sila. Mama na yung mga batasan, pero sa panahon ni Abraham, hindi na siya pwede. First come, first serve. Kung nauna ang atao, glingkod diha, o yan, na yung naulahing kapot ng mga dibarong, di ba, Amerikana, pasag din na silang magtindog. So lahi ang batasan ang gitawag hospitality sa panahon ni Abraham o sa ato ang panahon karon. Ano man kita mopili matagtaw pero si Abraham dili. Bisan pag kinsa kagadako, bisan pag ikaw nagbuhat sa tibuok kalibutan, basta na itabangunon, mutabang siya muna kaysa pagatubang sa nagbuhat sa langit buta. So the way to do tzedakah and justice. Usa may bu pasabot ana. The way of God is to do tzedakah. Kung saan ang the way of God, the way of Hashem, is to do tzedakah. Mo doon ay paagin niya siya. So what is the meaning of this verse? You shall walk after Hashem, your Elohim. Is it then possible for a human being to walk after the divine, which is described as a devouring fire? But the meaning is to follow the attributes of Hashem. Nga naman, sa may attribute ni Hashem, every time Hashem saw o mga tao, makakita siya ang mga tao nga hubo sa may ginabuhat ni Hashem, inailisa niya. Hashem clothed the naked. O niya, ang ihatag niya nga cloth is katong pinaka lindot. Kita, kung na ay masunugan, sa may atang ipanghatag, katong dili gamiton, usa may dili gamiton ato. Katong barong guwapo lagi kaayo pero barong kisa may musuot tong barong nya nasunugan ka. Oh, tagaan imong sanina nga pinaglumaan na nimo nga dili na nimo gamiton. Di na maigo sa imo ha, nya nanimaho na nga gupom sa daplin kay wa na nimo gamita. Mao na likampor. Buti panghatag sa nasunugan, so resulta sa nasunugan. Dili pa po nila masuot kay
sa umlog pagsuot, wala mi sanina, niya mag-amerikana ko, huwag ni mi bread. Mag-amerikana, una, nakasplaks yung pantalong na perting bukada. Ano man, ang hatag nato is kanamang dili na ito gamiton. Siguro, napunta ang mga nangatag po sa tuwang yung anak po, maghatag po lang dito po nila gamiton, kitang kitagaan, mauwa mo po ng punta, palipat, di ginawat. Arisol, naghihatag po na ito sa lain. Kunya, kaya nga itong hihatagan, kaya utro mo po hindi mong gamit. So, Arisol, ta, imbis Amerikana, nahimong, trapo. Pero ang asyem, dili. The best sa tanang, the best na hibalan niya sa nina, kung sa paborito niya sa nina, kung ihatag niya sa iyahang. Hashem clothed the naked. As it is written, Hashem made for Adam and for his wife coats of skin and clothed them. So should you too clothe the naked. So kinahanglan daw, makakita daw itong mga ingunana nga at least. Disod kaayo, walay sanina, walay mga kuwan, walay mga uniform. Tagaan daw nato kung sa'y kailangan nila. Dili kay katong ihatag nato, katong di naging nato kailangan. Nga ultimo siya, nga gitagaan ni mo, di po mo suot. Gani ka mo suot, nga imuha na. Mauno na isundugo na ito kang Hashem. Nga mauna gisundog ni Abraham. Gisundog ni Yitzchak. Gisundog ni Yaakob. O gitudlo niya sa mga anak sa Israel. Unsa pa ang lain nga batasan ni Hashem nga kailangan na ito sundugon. Kaning gitawag og visit the sick. Bisita ng itong mga masakiton. Ay mga parinte, mga silingan, mga unsa-unsa niya. Kinahanglan daw bisitaon, kini ingon ang kasulatan, ingon ang Torah, God appeared to him in the plains of Mamre. Ano man ang makagagahong ni bisita kang Abraham sa panahon nga si Abraham nagsakit kay bagong gituli. 3 days pagod. O itong balaka nga siya, ni bisita siya. Nangungusta, unsa naman imong health Abraham? Kasi Abraham ang unang natuli. So, dapat maupo doon na ang atong sundugon. We have to visit the sick. So, visit the sick. Then, comfort mourners. Kanang itawag comfort mourners is kanang muadto ka sa patay. O, dili para sa patay, kundili para sa mga nabilin. Comfort. Kaya ang mourners diha is dili ang patay, kundili ang buhi nga nag-mourn sa patay. Dili kay muadto sa patay, niya sa may buhaton pagatos patay. Banat sugal, pagkakita ang away, pinusilay diha, dili ra isa ang gihaya. So kung matog patay, siguruhon nga ang imong tuyo is para mag-visit ka sa mourners. Dili kay muadto dito kay naay sugal dito. Naay lamay dito kay naay kape, naay biskwit. O, di na lang kita kakapi sa itong balay para mandayo lang tagpangapi. Okay, sa balay, limit man good, no? Isa-isa ra, kay mahal ang kapi, mahal ang 3-in-1, tagumsi. O, niya, dito sa namatyan, why limit? Pero wala takabalo, ang namatyan, nagtanaw to na konsumisyon sa imo, sige pangapi. Ano man? Problema nila, bro? Ato ka dito. Dalitan kag kape, wa pa ka giingnan nga mga pitan, kuha na ka. Kunya, wala ay nani, wa mo'y pambara. Tagaan ka o ka ng biskuit nga square, balibat sa mga yun, murag tagbukit ani. Iksagaran sa bukit ka na ang square nga, wa murag potato, murag potato gani nga biskuit, patatas. O man na sa bukit. Pero dire, tagaan ni mo ana, manglingyo. Ngita nga, wala mo atong kuha, itong sinyas din lingin. Sana lingin, cupcake ba? Hindi nalang idiretso ingon nga. So, kung sa may nahitabo sa namatyan, hilak in town. Hilak ba siya kay nag-uol namatyan siya? Hilak. Ugma, kanitawanan ni naalap mo dito ba? O, niamot siya, 5. Tagpilang kapiron. Tagsiti.
May lang twin pack yung order niya kayo twin pack. Kuha dito twin pack. Ablihan ang isa ka pack atay butang magbusa. No, tasuluyan ni mo biskuit. Dili mo kuha dito isa. Kung kumon yung sud sa bulsa. Pagbalik sa kindi kuha na bukumkum. So resulta baguli na puno ang bulsa sa kindi. So, nibisit ang patay. Naghatag kang problema sa patay. Una siya mga butang na dapat na itong timanan. Yeah. Isang may patay ron nga hiyahay. Nagkasagaran naman yan ron, disurman. So the way of Hashem is to do tzedaka. What is the meaning in the verse? You shall walk after the Lord your Elohim. Isang may butasagutan na. Is it possible to for a human being to walk with the divine presence which is described as the boring fire? No. Hashem meaning is to follow the attribute of Hashem. Unsa man ang Hashem? Every time makakita siya ng mga hubo, mga nakinahanglan, iyang ginatagaan. Makakita siya ng masakiton, iyang ginabisita. Makakita siya ng mga namatyan, iyang ginakumpot. Wala siya mo atong namatyan para mo tiwas sa namatyan. Then, Hashem buris the dead. Mutabang siya. Una nga, usa ka mitzvah sa tuwa, labi na sa mga naa sa bukid nga mutabang o kalot. It is a mitzvah. Nga naman ang Hashem is ginalubong niya kung na siya makita ang patay. As it is written, he buried him in the valley of He buried in the valley. So should you to bury the dead? So sa diha nga nakita na ni Abraham nga nanay ang bisita, ningon si Abraham, let a little water please be pitched and wash your feet and dress yourself under the tree. So bantayan na to ha, hugas daan, usa mag-rest under the tree. Mauni ang kalainan nila sa panahon ni Lot. Kay si Lot, enter first the tree and wash the feet. Mauni ang kalainan doha. He thought that they were Arabs. Nagtungo magod si Abraham nga Arabs to sila. Pinago sa disyerto na sa Beersheba. Mga Arabo to nangagi. Who prostrate themselves to the dust. Di ba ang Arab paaman magsimba? So, ang tanong niya, Abraham, hugaw to sila kamot. Hugaw til. Kay mga Arabo to, musimba to, bisag na itong as disyerto. Oh. And he was strict not to allow any idolaters in his house. Si Abraham, dili mo sugot na idolaters. Modo nga, every time usan niya pasudlon sa iyang panimalay, iyasang paugason o mot. Usa, pasudlon. But Lot, who was not strict, dili stricto si Lot, mention lodging before washing. So pasudlo, sulod mo, pangunaw mo. So maunay paagi ni Lot, as it is said, and lodge and bath your feet. Pa sa Genesis Rabba 54:4. So maunay kalainan duhan nilang duhan ni Lot of ni Abraham. So I will pitch a morsel of bread. Tuguti nga ako mong dalitan of bread and comfort your hearts after that you shall pass on seeing that you have come to your servant. Okay. Ngayon ang Talmud baya nga ang bread is good for the heart. Unya, ningon po ang usa ka porsyon sa Talmud, nakalimot lang ko sa verse, pero nagian na ito ni siya, itong ni aging parsya, itong ni aging tuig, nga ang bread is makaayo sa kahintang sa lalaki. Nga naman, ang bread is less fats, less sugar. So, good health ang pagkaon ng bread. So, niingon si Rabbi Kama, is not written levavkem, makaayo sa kasing-kasing, levavkem, but it is written levakem. So, doon ay diferensya, levavkem of levakem
kulang siya og isa ka bet. This teaches us that the angel or the evil inclination does not rule over the angel. So ang mga daotang huna-huna or ang daotang buhat sa tao is dili na siya mga tao. Ato sa mga muna, we have to explain. So Abraham, he said into the tent of Sarah, kay iya mag-iupiran og bread. Kisa may muhi kayo og bread. This is Sarah. Daganda yun siya dito sa tent ni Sarah. Abraham hastened into the tent of Sarah and said, quickly, dali, make ready 3 measures of fine meal. Knead and make it cakes. Unya, nidaga na po siya balik. Abraham ran to the herd and fetch a tender and good cup. Kuha siyang mananap. Nidaga niya, kuha siyang mananap. Okay, ang gihatag sa lalaki. Isa man itong lalaki niya itagaan. And he gave it to the boy. And he hurried to prepare it. Oh, andaman na. Kinsa man to? Adili to si Eliezer, kundili si Ismael. Tungod kay gusto ni Abraham nga si Ismael mag-practice o pagkamatarong. So the boy was, katong gingon nga, the boy nga gitagaan ni Abraham, he was Ismael. To train Ismael to perform the mitzvot. So he took cream, milk, and cup. So maunay gi-offer ni Abraham sa tulo ka bisita. Unsay gi-offer ni Abraham sa tulo ka bisita ni ang angel? Cream, milk, and cup. Asa man ang bread? Di ba nihangyo siya dito kang Sara nga? Uy Sara, pag-prepare ang tulo ka sukod nga flour kay maghimo ka cake. Kunya, nidagan din siya, kuha din siya cup. Kunya, ang na-deliver niya sa tulo is, unsa man, cream, milk, o cup. Di ba bawal mo na sa Saudi yun? Nga doon ano ni mong kaon ang cream, milk, and cheese, ang milk, o ang cup. Bawal mo na. He took cream, milk, and the cup, which he had prepared, and set it before them. He stood by them under the tree and they ate. Ug sila nangaon. So, nabantayan ba nato nga notice that when the angel disguised travelers visited Abraham, he served them butter, milk, and cup, which he had prepared. Is that this a violation of the provision against the eating meat and milk together? Di ba, violation na siya? Doon na siya ay duha ka response. Unang response, a simple answer would be that this story took place na itabo na yung istoryahan ni before the giving of the Torah at Sinai. Wala paghihatag ang Torah sa Sinai na itabo na ni siya. And the kosher laws as well as the other Torah laws were not yet binding. Dili pa siya legal ba? Pero sa Talmud, niingon Talmud nga, although this is not legal and not binding because it was not yet given in the Torah at Sinai, but Abraham keep all the Torah, including the kosher laws, even though he was not commanded to do so. Bisa pag wala siya suguha, pero nag-keep na daw siya, tato ba pwede di ay? Ikaduhang rason, a careful look at the verse shows that Abraham did not actually dine with his angel. Siya ang nag-serve. Nilingkod lang siya dito, kauban, og sila nangaon. Ang giingon sila is ang tulo ka anghel. But may pasabot ng anghel nangaon? He served the butter, milk, and meat to people whom he believed to be traveling Gentiles and were obviously under the dietary restriction. Wala man to, Gentile man yung tanawa to, mga Arabo man to. So wala sila'y balaod na bawal ang gitawag o pagkaon sabay ang dairy, sabay ang milk, sabay ang cow, ang meat. Wala to sila'y balaod. O ang ilang kalipay sa pag-abot dito sa tent is dili pwede ni mo walaon tungod kay doon na kay sariling restriction. Dili, halimbawa kita, bawal mo ka o kuan, bawal ta mo ka o baboy.
Pero doon na kay bisita nga mukaunag babo, kaunay baboy. Moadto mo karon dito sa usa ka kasal, kauban ka, kauban pud nila. No yung kang di makumpok baboy, imo ka baboy, mo anak ka. Imo sila tagaag restriction, nga wala man sila anak, kato imo man tong personal restriction. No. Pasal di sila kay ilaha man ang kalipay. Wala'y balaod nga nagsulti ana nga bawal na sa ilaha. Sa imuha na kay personal restriction, imuha na siya. Sama nga ang anghel, wala sila restriction sa pagkaon together with milk, cream, and meat. Wala sila restriction na na. Unya, Abraham saw no reason that his personal stringencies should diminish the enjoyment of his guest. Dili niya pwede pugnan. So, pangunta na, ikaw ang bao, nan ko share food ang injil? According to the opinion of the angel, ang anghel is wala mukaon sa gidalit ni Abraham. Pero, ni-appear dito sa kasulatan nga ni Kaon. Appeared to be eating out of respect of their host. Ikaw kuno dalitan ro eh. Kabalo man ko nga mo ani ka sa balay. Nya dalitan ta ka og manok. Ang tanong mo kaon baka dili. Manok man. Og moingon ka sa ako nga sige lang yun, sige lang yun. Sukaran ta na ka. Sa may muhang kuan. Ako bisita sa inyo ha, baliw na to. Tagaan ko ni mo kape. Nya pagtimpla ni mo, humana ka timpla tanan. Nanas baso, imo nang itunong sa kon, imbali, eh, gilang roe, so may bateo ni mo, manakitimpla. Mayubos ka, ano, giyapahago, pagunin yung timpla niya, di ka mo inom. So, out of respect, mo to ang tulog na angel ni Apir, na nikaong sila. Para respeto sa kitawag ng boss. So, the angel had no the angel is appeared to be eating. However, naingon ang midras. Pero actually, ang angel daw sa lain nga source, wala mukhaon. Ani nga source, wala mukhaon. Pero appear silang eating para out of respect sa... Ang midras po, doon ang po yung lain nga version. Naingon ang midras, which contends that this was no show of etiquette. Para lang mapakita ang magandang asal ni kaong sila. Okay, insulto ba yapon sa tagtungod sa naghikay? Nga, naghikay silang aron, unya di mo mangaon. So, nitabo, nikaong sila. The angels actually ate meat, milk, and cream together. Ikaw nila. Years later, panahon na ni Abraham. So, pag-abot sa panahon ni Moshe, samtang ihatag na ni Hashem ang Torah dito sa bukid sa Sinai, di balik pa rin angel. Ayaw ihatag ang Torah. Ibalibaran ang angel. Ayaw ihatag ang Torah sa tao, kaya ang tao mo pugidad. So, pakiro pag yun. So, naingon si Abraham, naingon si Moses nga, kisang na gusto ninyo mugunit sa Torah, kamo? Kami kay kaya na mo mutuman sa Torah. Sulayim eh. Ana ang angel ka nga siya, sulayim eh. Naingon si Moses nga, mutuman mong Torah. Kinsa may nag-ingon ninyo, nga mukaon mo panahon ni Abraham, o milk, dairy, cream, o meat. Kumutuman pa magtura, kano ni kaon man ang panahon ni Abraham. Kauban together with dairy, milk. Kinsa may nagpugong ninyo? Di ba wala? Put pasabot, you are not bound with tura. Pag ingog murder, kinsa na may imo napatay? Wala. Pag ingog do not covet, ayaw mo pagpangibog kuglain ng asawa, kinsa may inyong asawa? Pagpasabot ang tura, dili mo gawin sa mga anghel. Tungod kay ang anghel is walay kay gayunan ng makasala. Tungod kay ang anghel is created only to obey. Mura sila ka ng kabayo ba nga girindahan nga ang tanaw nila straight ang yun. Dili sila pwede muling sa wala. Dili sila pwede muling isto. Their duty is to obey. Nakumano ba siya? O gani nga, moingon sila nga ang anghel is ikaw, tigkalawit lang ka sa patay, ha? Kananay mo matay ng tao, angel of death, tigkalawit na ka. Ang iyong trabaho is tigkalawit, trabaho.
Pag-abot kang Satan, ikaw ha, ikaw mo'y tiktintal nila para makasala. Ang trabaho niya, tiktintal. Aron makasala. Pero siya mismo nga nagtintal, dili gusto nga magtintal ka. Kung gani nga, samtang magtintal siya, nagtuloy ang luha. Ano man, nagpatintal man sad ka. So yung nana, kisa may nagpugong ni mo, kung naapa kay Tura, anong ikaon magkakaroon o dairy, cream, meat, o milk. So ang mga anghel, wala. Ito ba? And the rest is history. So but he did not bring bread. Ang utana, di ba ni Inga, daga, pag-abot ganina sa mga bisita, ni dagan man si Abraham dito sa tent ni Sara. Ang utana, asa man ang bread. Ngano ang iyang gideliver dito is ang gihikay raman ni Ismael. Ismael man to. Ito, kuha siya cup, gina niya lalaki, oh, di kaya ni. Niya iyang gideliver dito is cream, dairy cream, milk, og meat. Asa man ang bread? Huwag man nakakao na bisita ang bread. Hindi pahikay man siya. Sara. Naingon ang BM87A. Naingon, but he did not bring bread. Ano wala may dala si Abraham o bread? Because at that time, nga niabot ang mga anghel, Sarah became menstruous. Dugo siya ba? At the age of 90, sa panahon nga nibisita ang mga anghel, si Sarah dugo. So ang iyang gihimo ng bread is nahimong ankus. So wala niya gi offer ang iyang bread. And they said to him, matunungutan na ang mga anghel nga, wala sila kitang Sarah pag-abot. Ito as big as 10. Tingon dahil ang mga anghel, asa dahil si Sarah? So and they said to him, where is Sarah, your wife? And he said, ingon si Abraham, behold, in the tent. Kung saan siya dito? Kung saan siya dito sa tent? Ganong tago-tago mo siya dito? Ingon pa dito sa Bavamitzia. It is said, the minister, ang mga anghel, knew, nasayot, asa si Sarah nag-umsa. But they asked in order to make known that she was modest. Kabalo daw ang anghel nga, tuwa dito si Sarah, tungkol kay gidugo siya. Oh. Nanguta na lang sila para mas ma-emphasize nga si Sarah is under, nagbuhat o kanang gitawag o modesty. Nadili magpataka o bisan asa panahon. So Sarah, and then one of the three mysterious angels came makes an announcement. Samtang nagsige na sila istorya ni Abraham, nagbuhat o usaka announcement ng usaka anghel. Ay! Naingon ang anghel. Isa mo na naingon ay si Mikael. Ano ba? Si Mikael ang dunay mission kang Sarah. Naingon si Mikael, I will certainly return to you at this time. Ubalik ko din next year. And behold, your wife shall have a son. Ni Akaron, ang ayaw mong asawa, sunutuin, nananay anak. So kung tanaw na to sa tuniaging parsya, tung leklik ka, kinsa may nikatawa. Pag ingon nga ang ayaw mong asawa magkaanak, kinsa may nikatawa, tuniaging parsya. Abraham ang nikatawa. But this time, dinisa kay Vayeira ang nikatawa si Sara, kay nadungog ni Sara dito siya sa Picastet, na nagbalita ang anghel nga sa sunod tuig ang imong asawa, sunod tuig na ni anak. Ikatawa si Sara. Sara lang within herself saying, after I am grown, oh, I have my heart desire. My Lord's being old also. Dugay tiguwang na ko doon ako yung desire magkaanak. Pero tiguwang na ko. Akong bana tiguwang na po. So katawa si Sarah, nitanaw siya. Nitanaw yung tutoy ng yahok na. Ako, nangunot na ba?
90 years old na gud. Yun una, unsay dagway lang 90 years old. Tanaw din siya sa tutoy. Tanaw din siya sa... Nungunot na. Katawa siya. Makaanak ba na yun itiguang na? Akong ba na, tiguang na po. She looked at her inside and said, is it possible that this inside will carry a child? That this breast? Kanya akong tutoy nga nungunot na which have dried up, nauga na. Pero naugang sa pa. Will give birth na. Posible ba ito? So ningon ang makagagahom kay naama si Abraham, na ang tulok anghel, na po ang makagagahom. Ningon po ang makagagahom ni Sabat. Why did Sara laugh? Ano katawa nga lang si Sara? Buta na, is it difficult for me, for you to give child? Lisod ba dahil sa kuha nga tagaantang mong anak? Yan ang makagagahom kang Abraham. At that appointed time, ningon ang makagagahom, sama ni ini karong panahon na appointed time kay katong panahon na nga naa siya tulo ka bisita is Passover to siya. Sama karong panahon na Nisan 15 mubalik ko kay naay anak si Sara. O paganganlan niya ang iyang anak Yitzchak nagkatawa. Ano nagkatawa man? Ano man? Sa diaging parsya, tunyagi, ilikleka, sa pagsulti sa anghel nga naay anak si Abraham kang Sara, ni katawa si Abraham. Karon laing anghel na po na nisulti, nga naay anak si Sara, ni katawa na po si Sara. Motong ilang anak, nga nag-yachkak, nagkatawa. Kaysa dihang nataw siya, lahi siya sa tanang bata. Kaya tanang bata nga nataw, is buwilak gina siya. Pero si Yitzchak, wala. Ni katawa siya. Asama mo kitag bata nga sa diyan ni Gawas taguang kan sa ina nagsige katawa. Ana. Wala no. Pinalahi ni si Yitzchak. Kay nagsige katawa pag Gawas sa tiyan. Ubang bata pikpikon para mohila. Pero siya na katawa.